akong ihatag ang pagtapik na kining gitawag o kining yung sa kumpisal. Kaya yung pinaka-importante gani sa atong kalag. Kaya ningon ang Ginoo na niyanhin siya sa kalibutan aron pagluwas sa iyang katawhan. Mulang sa una, sa gamay pa ko, sa dili pagin ko kayo, huwa pa ko'y kahibalo kapahin ni maong sakramento. At huwag yung punahunaon ang kumpisal o sa kini ka usa kini sa mga pito ka sakramento nga dawaton sa tao. Kaya kung pinaka-importante kayo kini na atong isputan karon sa dili pa ang santos ng misa. Muna mga kaisunan nga ang kumpisal dili kini ordinaryo nga buhat kung dili sakramento kini. Kung maghisgot ang sakramento, kung ato pamalanggungan ka na napulong, Latin ka na, napulong. Sakra, that it means sa ato ang ministrihan, is balaan ka na. Minto is timaan. Timaan sa pagkabalaan. Nakalang bumata, alang gina sa pagbalaan sa atong putulutag sa kagawgalingon. Mura nga, dili yun ordinaryo ka na nga buhat, o dili ka na masayon-sayon na ito pagbuhat, kaya ka ng pagkumpisal o pangayong pasaylo sa itong mga kalapasan, alisod din na kung ang garbo sa itong kinabuhi, mo'y magalabaw. Marang nga importante kayo na. Muna ang mga kaigsunan, mingon ang Ginoo nga mianhi siya sa kalibutan aron pagluwas sa iyang katawhan. Nga sa nataw na, gitagna ng daan, gipahibalo ng daan ni ang sa anghel nga si Gabriel nga tukang Maria ato na diha makuan sa naas sa mga misteryo sa Santo Rosario ang pagpahibalo kang anghel Gabriel nga si Maria magsabang magmanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Mauna na ang gipulat sa katawhan sa kalibutan aron ang tao mapasigulit pinaagi diya sa sakramento sa kumpisal. Muna nga maghisgot ang kumpisal sa atong mga kalapasan kung makaingontan sa atong kaugalingon at hindi akong kumpisal. Muna kiingon nga ang sala nga makauulaw kayo ang kanang maulaw tang musugilon at yung hinumduman na ang gagunit ni anak ang satanas yun, ang yawang yun. Kaya garbo mo na nga may ngunta, ikaulaw ang muna nga, kung maghisgutan kong pisal, awa may laing madawat na to. Kay wala makita'y grasya sa pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo kung ana ata sa estado sa mga dagkong sala na gitawag kong mortal sin. Muna nga, ang pagkabalaan, pinaagi niya sa sakramento sa kong pisal, mugi na importante alang sa usa ka tawo nga gustong muluwas mag sa iyang kaugalingon. Kaya ang Ginoo, niya ni sa kalibutan aron pagluwas. Muna kita ng katawahan mo desisyon sa atong kinabuhi kung gusto ba tang maluwas. Moingon kita ang upan nga basta magsampi to Ginoo maluwas na daw. Dili gina mo irason, dili gina tinuod. Kaya moingon gina ang Ginoo dili ang tanan na tawag ka na ko Ginoo, Ginoo magkasurod sa ginharian sa Diyos. Kadto lamang nagtuman sa akong kabubuton. Klaro mga anak, mga kaisunan, kung maghisgot kita ni anak, mga kaisunan. Mula nga sa atong tulutag sa kinabuhi, itarang ginasayod sa atong kagalingon. May atong hinugtuman ang pagsimba sa Diyos, matag-adlaw ang ipapahulay, adlaw Domingo, mutuo pa mo na kinisogo sa Diyos, tinuod yun nga ang pagsimba sa adlaw Domingo, sugo gayod sa Ginoo. Ato nang mabasa sa Exodus 20:8-10. Hinumdumin ninyo ang adlaw ipapahulay. Sulod sa unong kaadlaw makatrabaho kamo. Apan ang ikapito, gahin kini alang kanako. Apan usahay, daghan ta kayo mga rason. Usahon man gyud nga adlaw Domingo perti man gyud bisina. Perti man gyud pagkasakuan. Apan nag-ingon gyud ang Ginoo. Sulod sa unong kaadlaw makatrabaho kamo. Apan ang ikapito gahin kini alang kanako. So klaro kayo nga ang pagsimba sugo sa Ginoo. Usa ka pananglit
Kita kini kanan. Anak, hinugtong ni Alcarabao. Kaya mainitan. Sus, kaya nalimot man, kaya umang magtagad. Ah, siyempre, karni Alcarabao. Kaya nabulag sa ini. Nakita ko sa mamamagyapo na sugo. Ah, nakita naging mo desisyon sa atong kinabuhi. Kaya ang ginuugog maman, hindi man mapuksanon. Nagpahinomdom rin siya, pirmi pinaagi niya sa iyahang mga katawahan. Sa iyahang mga sumusunod. Murang ang kupisal mga kaeksyonan, o sa kining kadako kayong importante sa atong kinabuhi diha sa pagkabalaan. Mura nga, ang tao, basta may buot na, kamao ng resisyon sa kinabuhi, makahibalo na siya kung sa isala, kung sa idautan, kung niya mo doon siya sa kumpisalan, obligado na siya mukaon sa lawas, kung muinom sa dugo sa atong Ginoong Jesucristo na naghatag kung kaluwasan o kinabuhi. Kaya matod pa sa unang Korinto, 11:28. Ang kalawat sa lawas uminom sa dugo sa Ginoo na dili angayan og takos na kasala patok niini. So klaro kayo na dili nato masayon-sayon pero simple ra na kung ato yung ipaubos ang atong garpo. Kaya kini maging garpo mamang gini kasagaran yun nga mapagtipapaw sa kinabuhi ang maulaw kita. Ang hindi taan ang maulaw, hindi ta mahadlok diha sa pagdool sa sakramento sa pagpakihiuli ang ito sa Ginoo. Kay mao kini gikinahanglan sa Ginoo. Mao ni gi panawagan sa Dios alang kanato. Murang natay mga kaigsoonan nga medyo gini kayo sila mo ini matod pa nila matod pa sa ito mga kaigsoonan na dili na kung kinahanglan pang isugid sa pare ang mga sala nang naana sila yung mga gikonfort ng mga bersikulo matod pa nila sa Marcos 2:7 walay tao na makapasaylog sala nga kayo naras Biblia pero wala na hinumdumi nga ang istorya niya na ang mga magsusupak sa atong Ginoong Jesucristo. Ang mga ang mga nag-uban-uban usap sa atong Ginoong Jesucristo sa una nga nagsupak-supak sa iyang mga patulunan. Kunya na among gihapon aron ng mga katawhan nga nagsupak-supak. Kunya ingon man ang Ginoo. Ingon nga gipadala ako sa amahan ako usab nagpadala kaninyo. Amo na diri Juan 20:21. Sa ato paghatag siya og gahom awtoridad sa pagpasaylog sala nga mao ang iyang mga sumusunod ng mga kaparian gikan sa laray sa mga apostolis. Mao'y ginatagan o gahong sa pagpasahilog sa lak. Mura nga, tinuod yun nga kanang maong sakramento o sa kapagbalaan sa tao na dako na kayo obligasyon diha sa atong pagkabinyagan.